Yo, what's up mga bros? So, diarada no? So, wala, klaro, kay hamal, dirada ni mga bata karon. Atong tirada karon mga guys, dapaw-dapaw, matik man kay more man na pinaka-busy kag pinaka-easy. Murag na gyud baho mapugsitan di ba? Klaro kayo. Oh, ilo kay na murag nipon tanawa na. Pero sige labi, ang sugdan mi kayo, sulang mining hamal ni Master Bogart dire. So mayong adlaw di mga ka-bros no. So welcome din sa ato new channel, ang Bruce channel. Atong tirada karon mga goy, food tripping ta, unwind ba, chill sa kinabuhi ba. Kay syempre naan ang dukot diha goy, di na to na makalimtan, automatic pusta na diha, pusta. Syempre naman ganyan ito ang most punctual na lito sa dambuang. So sige goy, paingon ta nga to sa dagat. Kay mangita taghamal, matik. So di lang kita magdugay mga kabros. Ako nang gilargo diri sa nanguha namin sa mong spot kay medyo lisod kayo ang paglakaw paingon diri sa tunga-tunga sa oceans. So wala ko nag-video mga kabros kay medyo maapiki itong phone mahog. So mao ni no, busy na kay mga bata kay gutom na kini sila. Inaabot sila mga 6, mga 7, mga 8. Ini si Remart mga bros, nahugaw rin siya kay para ingnon siya nga daghan siya nabuhat. Huwag na siya kuha. So syempre bros, daghan na kinato ang mga kuhang dapaw-dapaw diha kay matik expert kini atong mga kauban diri. Sila mo'y mga hunter og dapaw-dapaw diri sa amo ang nasod. Naunsa day mo kung makita ninyo ni sila ning mga tawhana ning muhag dapaw-dapaw, ayaw na lang mong sud silang area kay wala na gyud na ubos na lahat. Paspas kay dagmagaliho. So kini sila no, kay mga sweeto kini sila. Ilan ang giskwelahan for 7 years. Nakakuha sila og driving license mo ni sila nga inanan ni sila kaaptik og ka mga marunong manguha og dapaw-dapaw. Oh, tanawar gud na sa paghiram diha goy. Master kina sa paghiram goy. Wa nay sipihat diha goy naun sa way takas lagi na unsa. Ginamo mga bros na gwapo kayong panahon para buyag. So way paglang-ilangay goy. Koy, sige na, matik na ba? I-prepare na diha, i-plating na diha kay gutom na kay sa tanan. Oh, grabe way takas yun kadimoy na po'y usang nga silang duha-duha. Wa mo na siya ikuha to. Dra, sugdan tani. Diri ra. O tura goy, medyo excited na kay sa Remark goy no. Kay basta hiniwaay gani goy. Siya mo'y pinaka-master. Tanawa goy, dugay kay liho koy. Binuo ko. Maaptan naman tanig. O nawa goy. Ilo kay sa tanan goy. Di na masipyat koy. Mga to, laway ni mo anak goy. Muna unsa man yung gihuwa diha. Kung maka-free time mo, pagdapaw-dapaw saan mo, di ba? Tawa na goy. Ang suka na to diha goy. Slow mo na diha oh. Napuyusan na siya. Ang gitawag nga time-lapse, di ba? Goy, tara goy. Mo na itong gihuwat, goy. Ang dapaw-dapaw with bats, small bats, goy. Oh, imagine na, rago na, goy. Magkaon mo diyan, yamaw ninyong view na unsa. Lami kina sa feelings, goy. Pero kini yung mas lami, goy. Dapaw-dapaw, goy ba, is the best. Kay tanawa, sugdan, tani. Oy, way dagang istorya. Sampuli, be. Okay ra na, goy, kay mo nagingon nga hardworking ka. Naon sa day ka, kalami sa unang hamal. Music bin unsa.